Usa sa daling maduol kung magawa man ang ato mga sapatos ang mga sapatero nga nihimutang sa danhong kera ning dakbayan sa Subo. Apan kumusta nakha sila ilabi na nga inanay na ang pagbalik sa normal sa panginabuhian sa Subo. Sayran ta ang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Human mahunong ang ilang panginabuhian sulod sa duha ka tuig tungod sa pandemya, inanay nang mibalik sa panikay-sikay niini mga sapatero sa may danon kera ning dakbayan sa Sugbo. Usa si Marvin Villavenda, presidente sa Sapaterong Pundok Kadasig, sa malipayon nga mibalik na sa naandan ang ilang panikay-sikay. Asoy ni Marvin nga nangunay og tukod ang iyang amahan sa ilang shoe shop niadto pang 1984. Gawa sa pag-ayo sa mga sapatos, may gamay usab silang t-shirt printing business sa rason nga ang uban diri gyud sapatusan diri dunta then ang uban nakauna-una man nga magprinting kay murag ang printing murag alternative ba in case kung mingaw ang sapatos napoy lang yo sa sinina kay usay man season man pod na sapatos kusog usay mingaw ang t-shirt bali-bali sir ba maong hangyo niya sa ilang mga customer kaniadto. Iawag ang mga customer nga pagsabot lang pod nato diri sa atong mga sapatero nga labi na usay nga kanang madilid ang trabaho say nag-ari nila nga dili makuha dayon ako lang yung gipangayo nila nga sinugtanay lang punta. Dugang niya nga unta sinugdana na kini aron sila makabawi pagbalik sa ilang puhunan. Sama sa pag-ayo o pag-amping sa mga sapatero sa atong mga nangaguba nga sapatos, sila nang hinaot usab nga sila ampingan sa kagamhanan sa Sugbo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.